Asa naman yun akong papa? Uy, wala man siya anhi-anhi. Sukad nagbulnad silang mama. Ikaw na kung bagong asawa ra na kay ako abi nimo akong asawa gud sa una sobrang scatter. Ginaod ta nga di ka mo scatter pud ha. Karon, paila-ila ka sa akong anak ha. Kung namo kay anak, paila-ila ka ha. Sige na, wala. Sige. 1 hour later. Karon love, ipalaila na tika sa akong anak ron love ha. Sige, love. Ready na mga kalab nga ipalaila tika sa akong anak. Ready na kay love. So karon palaila na tika ha. Sige, love. Ready na kay ko, love. Kung tawag ko na akong anak ha. Sige, love. Sige. Nak, Nicole. Nak. Sin. Ali sagot nak. Nako ipailailan mo nak. Ali nak. Karon nak. Ako ipailailan nimo ang bag-o nimong mama ha. Kay abi ko nimo gud. Maong nagkabuwag mi atong imong unang mama. Kay sugarol mo kay tong scatter. Ultimo nak nasa kong GCash lagi nak nga 500. Usa ka adlaw ra nak mahurot ni scatter. Munang wa na jud ko kagwanta nak. Di na jud ko maggwanta niya kay grabe ka sugarol jud. So hinaut ang tanak nga makasabot sa kanak nga mao ni akong bagong asawa ron, mao ni imong ikaduhang mama. Hello, Inday. Good morning. Good morning, ate. So hinaut ang tanak nga madawat nimo nak ha. Ako na day imong mama ron, Inday. Sugod ka ron, Inday ha. Magmama na ka nako. Oh, sige, magmama na ko ni ate ha. Sige ha, biyaan sa kamo ha. Mupalit sa kog isnak ko na to. Oh sige, mas maayo pod kay basin gigutom na ni kong anak, gutom na kanak. Opa. Sige palit dito. A few moments later. Opo, mao to akong bagong mama ba, uy? Di ko masugot pa, uy. Ay, ba't ikignaong pa, kalkag pagid kay buhok? Taligwa pa pagid kayo? Sige lang gud nak, dawata lang gud nak kay. Kuan man nak. Namiga man lang papa nak.